ato lang gi-evaluate gamay ha, katuto ang maong kaso. Pero tanaw na to mahigala unya. Pero tanaw na ko ha, di ba kani boring mahigala ning maong presentation of witnesses nga mga taga-kuha raman eh. Nya simple mga dokumento ni. Documents mo ikonon ani. Inigpangutanas dipinsa ani pwedeng moingon sa pwede ba pero hilingon ng uban nga mga kuan kay para may baw na to nga kini day mga ngan ngayon ani nga mga alias common day mo day gamiton po sa uban. Pwede man tong tan-awon po ng kang Marcos. Ato lang lagi katawa-katawa mga sukid tig paminaw. So kini ni ang niadtong milabay nga hearing ang pangutana ni Senador Kiko Pangilinan nga unusual mo ilang ikuan nga ipasayas nga unusual. Ang Tagalan Bank may ingon man gyud nga dunay pagka-unusual tungod sa cash nga gi-withdraw kay nadto man kadakong cash pero dili suspicious kay legit man. Unya kana nga pangutana mga kaigalaan gipadako man gyud maayo. So mo na nga nanggawas pod sa social media ang mga reviews. So si Kiko may nangutana ana ngadto sa manager sa Land Bank. Unusual kay naka-withdraw na nga kwarta. Pero kani adto day do na po'y pangutana si Kiko ana nga natubag pod manghigala gihapon nga naka-withdraw dakong kwarta ato paminawon sa kadali ha. Sige kuno dong names. Kani. Ang sabihin, walang ibang ahensya ng pamahalaan ang naglalabas ng ganyang kalaking pera sa inyong accounts, sa inyong branch, dahil kayo ay depositary ng government bank, hindi ba? Wala na po akong ma-recall kasi nga po kagaya ng sabi ko kanina, lahat po ay na-convert na po sila sa mga online transactions. And most government agencies would use checks Checks or online transactions po. or online transactions. Tama bang sabihin, walang ibang ahensya ng pamahalaan ang naglalabas ng ganyang kalaking pera sa inyong accounts, sa Manay dong, inyong na-review branch? dong. Okay. So mo ni ang di-emphasize mahigala ang Tagalan Bank ingon wala na kay online transaction na og check. So sa ato papareba ng sweldo ba nga ipagi na sa ATM Inday Maris. Di na kinahanglan nga tagaan kag cash. So inig sweldo pa sa 15 nimo, di na ka maghuwat sa nagkubla pag piro na. Igtanaw pa sa 15 na tanaw lang kasi mong bangko. Ana na sud na ko sweldo. Ina na. Og di gani mga cheque mo na kanay transaction. Pero di man na pwede nga transaction gamito nimo sa intelligence og kini ni ang intelligence gathering. Confidential agents, di man pwede. Kay matrace ang imong confidential agent, ana. So muna kalainan. Pero kanang pag-withdraw kwarta nako, naka-withdraw na sa una pod. Mga po ni pangutana mahigala ni Kiko, ngadto ni Sally, kontraktor nga katungan lang Sally, kini ka dong. Sige, ito puminahon dong. Di mo namang makalimot Puntahan natin si Sims Construction, Sally. Sabi mo, ikaw ay nagwi-withdraw sa Malolos, Bulacan, Land Bank. Magkano wini-withdraw mo yung isang transaksyon? Wini-withdraw mo ng cash. May withdrawal po 457 eh. 457 million. Pumayag yung bank manager sa 457 million cash. Wala kayong cheque? Checking account ba yun? Cash po yun, Your Honor. Na-request ko po. So nakakuha 457 million. Dako atong kwarta ha? Straight to the So na di ay funded ng kwarta na diha tugutan magpa-withdraw. So kini mahigalang OVP ingon ang Tagalan Bank nga legit man. Office of the Vice President ko na. So dili siya suspicious matod pa mahigala sa managers Land Bank. So mo na nahitabo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang duha ka mga witnesses gikan sa bangko wala magkatabang sa prosecution. Straight to the point. Kini mga higalan duha. So, tanaw na to unya, tagakuha man ni mga kahigalaan, mo na nga permiro mga higalang witness, sakto tong gibuhat ni Attorney Puwa nga nothing to cross. Ang ikaduha nga witness mga kahigalaan, kini si Ninita Campusano, dunay pangutana nga gamay. Di-emphasize lang yun gamay nga pangutana. Nga naman, kay mura magod og dunay pagka malicious gamay nga pag-withdraw sa kwarta dito agis likod. Mura magod na manghigala ba nga pag-withdraw sa kwarta dito agis likod. So unsa may but pasabot? Mura ba og kanang og legit ng imo pare ba nang sakto ka nga kwan mo bisita kag balay ana kaagis sa tubangan, mugawas po ka sa tubangan.
Kay ato kaagis kusina mura nagkantang maksurban nga katong aligri ang birthday nga didto miagi ang ubang bisita sa kusina. Mo tong gi-emphasize ni Atty. Puan hihatag sa pangutana adto nga didto day agi sa likod dili sa ingon nga naglikay o unsang hitabua kay ang land bank di ay mahigala, land bank DepEd sumpay din na mga higala usa ka building na ba sumpay ito DepEd na mo na dito agi sa likod for safety purposes mo na atong pangutana ni Puabi atong paminawan kay sa unang witness nothing to cross man kadto si Miss Violeta Constantino pero kining usa ka witness gi-cross ni Puan ni Ninita Campusano. Gato lang ang pangutana, gamay lang. Kaya mo may gihatagan, may gala og emphasis nga dito agi sa likod. Di ato paminawon si Puwa mahigala, be? Kaya dong. Cross, Counsel for Respondent, Attorney po. Your Honor, just one or two questions for cross. You may proceed, sir, with your cross-examination. Thank you, Your Honor. Madam Witness, kanina po, no, kayo po ay nakapagsabi na lumabas po sa fire exit sa backroom. Yes, sir. Lumabas po siya sa fire exit dahil po ang land bank ay actually nakadikit sa DepEd compound, hindi po ba? Yes, sir. At lumabas po siya doon para po sa kanyang safety siguro at hindi na po lumabas sa publiko pa dahil nasa loob na po ang DepEd. Ng Yes. Objection, Your Honor. Incompetent. If she knows, witness may answer. Sa If you know, posa. Kato nga objection di gito. Puri akuan lang ha. Anong incompetent man nga manager man sa land bank? Kasi puwa po, basta kayo magka-object lang sa siya. Dili mahimong incompetent manager magkadiha. Kaya ba magkar sa inyong building, nga kanang inyong building, sumpay na sa DepEd. Ang sa likod, DepEd. Kaya ang taga-prosecution, gusto mahigala nga ang mga tao magkabati bang hala. Pag withdraw kwarta dito agi sa likod. Muna mo kuglain paminawon mahigala nga dito agi sa likod. Muna bitaw ka mo bisita, agi gyud ka sa sala. Dito man ni agi sa kusina kasama nga kay mura gwa ka imbitaha ba niya. Ikalit na kagtungas sa kusina. Manang gi-emphasize mahigala ni Atty. Puwa, giklaro niya nga dito agi sa likod kay sumpay na dito. Ha? Sige, ibalik ko na dong gamay dong. I-objects Puwa mo na ingon, katong objection dito mo overruled yun tong objection sakto tong ruling chase overruled witness may answer. Ang magdili mo answer ang witness nga siya may manager. Kay ba man gyud ka ikaw manager ka ng imong bangko diha. Kay ba ka oy ug asa dapit ang exit. Kay ba ka asang CR. Ang pangutan-on nimo asa dapit ang CR imo inyon objection incompetent. Atong balikan. Sige. Proceed dong names. Cross, Counsel for Respondent, Attorney po. Your Honor, just one or two questions for cross. You may proceed, sir, with your cross-examination. Thank you, Your Honor. Madam Witness, kanina po, no, kayo po ay nakapagsabi na lumabas po sa fire exit sa backroom. Yes, sir. Lumabas po siya sa fire exit dahil po ang land bank ay actually nakadikit sa DepEd compound, hindi po ba? Yes, sir. At lumabas po siya doon para po sa kanyang safety siguro at hindi na po lumabas sa publiko pa dahil nasa loob na po ang DepEd. Ng Yes. Objection, Your Honor. Incompetent. If she knows, witness may answer. Witness may Only if answer you know, yun. Madam Witness. The question again, sir? Lumabas po siya sa fire exit dahil safer po yon dahil nasa loob na po siya ng DepEd. Tama po ba? Yes, sir. No further questions, Your Honor. Straight to the point. Now, agi sa likod, nga sumpay naman yung building. Dito agi sa likod, ang mo agi pagkas publiko. So kani nga witness, nakapunto pa hinoon mahigalang defense. Tanaw na to unya, kay basin ba unya makabawi sila ang kuan. Pero mo lagi na, gitagaan nag clue ni Lacson nga pagkuan mo inyong witness kay wa man sa di man ni competent inyong mga witnesses. Ingon sa attorney Congressman Puwa na may tagakuha sa di gihapon. Ngita mo competent nga suito ining intelligence funds. Kay akong ipatanaw ang lista sa pre-trial. Na naman ang lista sa mga witnesses.
Wa man dito. Yung laksyon wa may competent dito. So kanto actually kanto mahigalab kwanto ka lakson katabang to sa kinini ang prosecution lain paminaon sa publiko unsa wa man day mo yung mga witnesses but makatabang to sa prosecution at least mag-meeting to sila Inday Marias mo nga kuwang gid ning atong mga witnesses. Kita dito kuan nga atong isabot-sabot o kinsa atong i-present kay kuwang ning ato. Sinus Lacson, kuan na siya. Actually, doon po yung mga, kuan na ka na, huwis ba, naluoy taon sa prosecution, di mo kaprobar na hamay mayo inyong i-present tong kuan. Sagol to iya suggestion. Kaya samtang magdagan ang trial, pangita mong lain kay sa lista ninyo, wa man. Pangita mong lain mo nang ingon si Attorney kining Congressman Chua nga naman may reservation, Your Honor, ngadto reservation kuno nila sa mga witnesses ngadto nila ibutang. So malagmit ang prosecution ron tungod atong sulting Lacson, nangita na sila ron kinsa man tuod ato i-present ani kuwang man ini kay si Lacson mismo nga naswito aning intelligence gathering PNP chief guna. Siya may nag-evaluate kuwang ang witnesses, wa mga higalay competent. So manikay-sikay sila karon samtang magdagan ang kaso, mangumbinser sila kinsay ilang pawitniso. So far mga higala medyo kuan yun, alanganin pa mga higala ang prosecution pero basig magkabawi unya. Kining kuwa tanawon talagon sa isultes kuwa. Tulok adlaw man taga kuwa, di ba katalayon aning kalakiha. Kay mura man ni mahigalag mag og sa kuan pa ni kupras pa ni pamaligyag kupras pa ni Nemares magkwintada man ta sa pisada ani. Mo lagi na mga kaigalaan sa tanan nga kinini ang dunay mga confidential funds. Si Sara ra magigibisigaran, may ukbon po ng uban. Para nga maklaro ba unsa man day style po sa uban. Kaya ang ila magyud mga higalang giingon nga di gini mao ni Sara kay si Mary Grace Piatos alias ni. Gitan-aw nila mga higala kuno sa kinini ang didto may galas PSA. Why birth certificate si Piatos? Aron maklaro na to gyud. Ang tanan nga dunay confidential funds perti daghana ni. Ang tanan gud ang presidente na agod 4.5 billion ang presidente. Ang tanan nga governor, tanan nga mayor, naa sila mga confidential funds. Ang pangutana di karon, no labot yung mga department heads ha. Of course, ang PNP o military do na gina ang AFP. Ang pangutana na karon, kini sila nga mga dunay confidential funds. Unsa may ilang gigamit? Basig dili ngan sa chichirias, basig ngan sa mga isda baka ngan baka mahigalas mga hayop. Kay kumo na mga higala nga sa intelligence community, kumon gyud na nga di ka mosulti sa imong tinuod ngan. Kato bitaw sa si Muhammad Iqbal day, hinumdum ka to mga MILF nga kwan. Pag-abot nito sa sinit dili mga tinuod ngan kay ngan sa gira ang ilang gipangda. Lahi. So manggawas ni mga higala ning maong mga kwan, nya mga tawo manggod. Nakasabot ang mga tawo ana. Ngita sa pamaagi unsa ang pagkumbinsi ni ron. Kay kung alanganin ang katawhan may higala dili mapiktahan ang bisa pa kumbiktuon Sara. Mao man nilang tumong balagwa magkuwang ng kuan basa kay naa na lang napakita nga impeachment kumbikto na dayon. Pero og ebidensya kuwang ang ubang mga senador ana maglisod gyud kay political suicide may nanghimuon. Political suicide na sa mga senators. Why problema ng uban nga for conviction naman ginang uban klaro man kay mahigala bahag unsa pay mahitabo kumbiktohon Sara. Kini pong uban nga mga senador bias nga kumbiktohon Sara na po iban bias nga absoluto gyud Sara. Pero na po may uban na nahabilin nga naniid.
labi na to mga higala nagkawil-kawil ni 2028 election, magbantay mo sila sa ilang mga lihok. Kay di man lang mga higala si Sara mo'y under trial ani sila mismo. Under trial ani unsaon ninyo paghukom ni ron? Unsaon niyo paghukom nga ang mga tao ra pa po mohukom ninyo, hindi ka man. So mo na'y tanaw nun. Aton panidan mahigalag maka-present sila dugang mga ebidensya unya nga at least makatabang-tabang na kay so far sa 5 ka mga witnesses nga ilang gipresentar sa ako bang evaluation ba wa gyud? Ha? Gikan ang tulo ng mga taga-NBI, of course, mabayas man kay taga-NBI kung daan. Nya ang NBI under sa DOJ, ang DOJ under sa Office of the President. Tangang mag-empleyado ka karon di as gobyerno. Kini bitaw mo na suguan na bitaw ka ba? Mabaliba day ka kay nga soldado ra ba ka as gobyerno? Basta di na ka maapil imong di na ka maapil spiro son sulduhan.